taon undoy. Ako nasuya na gyud ko. Nagpanikad na gyud ko, nangatol na gyud ko kung asa ko nimo dalon. Nasuya na ko sa akong mga barkada nga nay mga uyab nga wa pa gani ang Valentine's Day. Gihatagan na sila chocolate, candy. Bahala na lang kung tag silupin, imoy hatag na ako. Ugom-ugomon na ako ng silupin. Malipay na taon ko. Maibog na lang taon ko aning mga barkada na ko undoy. Makakaon sila sa karinderya. Makakaon sila sa barbecuehan. Makakaon sila balot.